Nagpasalamat ang 75 ka mga parisan human nga sila nahimo ng hingpit nga legal sa kaminyoon tungod sa programa sa lokal nga panggamhanan diha sa probinsya sa Sarangani nga gimontar sa munisipyo sa Malungon. Ilabi na ang mga magtiayon ang gikasal atong Pebrero 22, 2026. Ang mao nga kasal ang programa sa LGU Malungon nga suportado sa gobernador sa probinsya Sarangani o gani ang 75 ka mga parisan nga wala pa maagi og kasal ang gilibre o agi kasal sila sa mayor sa Malungon ingon man usab na kini programa alang ngadto sa mga magtiayon nga pila na ka tuig Kapuso James Kapuso Jerwin nga nag-uban apan wala makasal o kini ang gipasalamatan sa mga nakasal tungod sa programa sa gobyerno o sila ang hingpit ng kasado o gipahimangnuan sila sa lokal nga panggamhanan nga ang sagrado ang maong gihimong aktibidad ilabi na sa kaminyoon o ang kamatayon lamang ang makapahimulag sa matag kinasal. Ako si Mauricio John Pandamon sa Barangay FM Super Radio. Dapat totoo!